una diri nga gisgutan gayud nila nga pamatudan nga San Pedro unang sa tupapa sa Roman Catholic sumalas Biblia o referensya. Ang afirmatibo nini mao si Brad Efrain de la Peña sa Catholic Faith Defender. Niya ang negative nini mao si Brad Green Jerusalem Church of God. Niya ang ilahan ning argumento nagdala ni siya sa kuan kini mga pamalaod nila sa ilang paglantugi na 8 ka minutos ang pamatuod nya 8 ka minutos ang cross examine 8 ka minutos ang rebuttal tubagon ang kategorikal nga pangutana ito po na kategorikal lang tugutan ug mahiling ang referensya bawal ang personal na atake una sa tuna dili mangutana sa time ingon man sa dili sabot niya kundi panahon sa kung tubagon dili mangutana sa panahon sa tubag ina tubag pangutana na masibo ang pangutana ang tubag ngadto sa pangutana tahoron ang moderator ito na yan po di mo tahot niya ato mo layas din yan so niya karon akong sampiton o maoy mo pamatuod ang atong higala nga dugay o raan sa ning mga debater sa plaza si Brad Efrain de la Peña sa Roman Catholic Church Defender. Dapat Salamat kayo, Bert Kanoy. Ito yung video ni Brad Glendale. Live ni Dakay Rokalim, Pwede-Wedesan. Bert Kanoy, si moderator. So, ang ika-siyam naman ng friendly discussion o debate. Formal sa Cebu. Semua sa tiba ang gibasa ni Brad Kanoy sa Tiger Martial Arts o chief de debatidor Catholic Nationalist. Ang unang sa tupapa sa Iglesia Katolika mo si San Pedro Jr. Sana kapitulunan sa simbahan Katoliko Romano base sa Biblia o referensya mo yung mga ikisabot ng Brad Glendale sa Jerusalem Church of God. Uy, connect. Balik na tayo na, Brad. Balik na signal na. Ay, naglap. So, muna nga, ang sa punto mga kaigsunan, minuto. sa Isaias 55:4, itagna ni Propeta Isaias na adunay leader sa nasud aron madumala sa katawan. So, live ko po. So, ang katawan, kinahanglan nagdi Pangulo. Nagdi Pangulo sa politiko na atong respeturan ang balaod na asa Roma 13:1 dito ang balaod ay presidente samtang ispertahanon na mundo na siya leader tawagan na sa simbahan o Supreme Judge o kining Santo Papa. Niya, usa sa mga kaligunan nga bersikulo sa Biblia ang San Pedro may unang Santo Papa kumikan kay si Kristo nihatag niya o mga yawi. Ingon si Ginoong Kristo sa Mateo 16:19, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. Ihatag ko mo pido mga yawi sa ngirian sa langit. Ay imong gidili din sa yuta, dili usab dito sa langit. Ay imong gitugot ini sa yuta, gitugot sa dito sa langit. Ato ba ano na tawag ko ining gahom o otoridad. Pag-ingon ni Jesus Christ sa translation na English, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Kasama, I will give you the supreme authority over my church.
Unya kini si Pedro ngano Paulo ni kay usa ni ka bato. Bato gini, ingon sa Matthew 16:18. So itinyo Peter upon distract, I will build my sword. So distract. So ano na ingnan nga and this referring ning limusot ni pronounce ni referring nearer to the speaker mo distract si Peter. Ya anong rak man siya kumikan sa hayag ni Kristo. Christ spoke in Aramaic. Aramaic language the native dialect of Christ. Original of Sipas o Kipa sa Aramaic, which means stone or rock, which interpreter Peter. John 1:42. 1:42. Kipa na niya, meaning pato si Apostol Pedro. Una nga, si Ginoong Jesucristo, kaya siya may naghatag o gahom o otoridad, Apostol Pedro, niya makadawat o mga yawi, matod pa ni Propeta Isaias, Kapitulo 22, 21-22, tawgon siya kamahan. Tawgon siya kamahan. Niya kanang kamahan sa Griego, papas. Sa Italian word, Latin word, papa. Niya sa English, father. So, si Apostol Pedro, may unang Santo Papa sa Iglesia. Kung sa may pruiba na ito, anak. Amay libro sa simbahan our Catholic Petitional Religion by Bishop Moro di may ato agyo kay 100% wa tay waling ato kay membro raman ta sa simbahan Katoliko nagsuulog ro sa December 8 Immaculada Concepcion. Kay Domingo man December 9 so ang simbahan gamhanan yun. Ingon diri sa our Catholic Manual of Religion. Ingon diri sa kuan ang si San Pedro, primacy of Peter, si Pedro, Christ give special power in the church to any one of the apostles. So Christ gives special power of the church to Peter by making him the head of the apostles and chief teacher and ruler the entire church. Mga kaigsunan. Bishop or obispo niya yung referensya, base sa referensya, Biksunan, nabatay kaligunan nga si San Pedro may unang Santo Papa di agyon. Page 402, 403 sa 1990 Information Press Almanac, mga Biksunan. Yung dito sa kuan, Saint Peter the Bethsaida of Galilee, Prince of the Apostles, was the first pope. O sa ito pa, ang tema, gibasa ni Bert Canoy, unang sa Papa si Apostol Pedro. Unya, negative man si Brad Grindel sa Jerusalem to God. Iyang supakol nga dili siya unang sa Papa. Tingali na siya ilang sa Papa. Supakol siya. Unya kaning Matthew 16:19 nga usa sa mga sinro o isen kaning bisig kayong bersikulo gamit sa simbahan. Dire sa Matthew 16:19 na tinabugat uban ni Monsignor Yap. Atong tanawon ang semi-explanation rin mga kaigsunan. Matthew 16:19, si Pedro may labang punuan sa simbahan Katoliko Romano. Labang punuan siya may unang Santo Papa, siya may Santo Papa. Yawa may lain nga gihatag ang mga yawi sa 12 ka mga apostoles. Ang Matthew 18:18, itawag mga apostoles sa ihatag ang gahom ni Jesus Christ. Pero wa ang gisod ang mga yawi. So, itawag sila College of the Bishop, College of the Apostles. Ang Matthew 16:19, ihatagan si Apostol Pedro upang ayawi ni Jesus Christ. Ihatagan si Apostol Pedro. So, karoon ang ayawi suma, so ipapahayag ganina, sitwin ganina, at tawgon sa gamaan. Sa Lilitin, Papa, siya mo'y unang sa Papa sa Iglesia Katoliko Romana si Apostol Pedro. Ora na ang tima. Niya, tima na ito nga, ang Santo Papa, bingon sila nga nag-isip mo ko San Pedro nga nag-ato sa Roma yun. Kaya Papa man siya dito sa Roma. Sa 1 Pedro 5:13, sa Living Bible, ingon dito nga, my wife here in Rome. Sato, ang akong asawa diya sa Roma. Sato, nagsulti sa Apostol Pedro,
ang iyang asawa dito sa rumah gid na bahayag. Kunya sa putnot ana, kay ganun putnot, pagtabang sa pagkusabot sa bersikulo, explain the meaning what is written in the text. Nehemiah 8:8. Sa ito ba, ang pasabot ito, it is a church simbahan. Ang pasabot, hindi yung biological na asawa. Ang simbahan yun. Unya, si William Stewart McBurney, usa ka protestante, ang iyang libro na guluhan, The Search for the 12 Apostles. Page 64-65 yung Saint Peter, he downward at the Vatican Hill. Si Apostol Pedro, ipatay, ibalita dito sa Vatican, Roma. So dito sa Roma, ipatay. Isa na yun, protestante si William Stewart McBurney, sa ka Bible scholar nga dili katoliko, pastor. Dili one-sided na nagkimituwa. Dili laban sa katoliko sa Apostol Pedro dito sa Roma, dito sa Vatican. Laro, ginaw kayo na si Apostol Pedro, may unang sa Papa sa simbahan katoliko Romano. Kaya hindi ka na manigar, sila nakatuwing. Usa sa mga nakungkong premise sa mga kingsunang statement nga ang makadawat o biyawi tagog kamahan. Huwag laing apostolis at mga yawi sa Apostol Pedro. Tagon sa kamahan sa Santo Papa, the Supreme Judge of the Roman Catholic. Niya, nabdanda sa panahon din sa debate, ayok nga kung hatag ni Brad Windel, hatag sa Dr. Bert Canoy, yung friendly for Malibit. December 8, year 2024, klasa ni sa Brad Dakay Arpan. Oo, naumana, nagpupos sa walo ka pagpamatuod ni Brad Edwin de la Piñas at Catholic Twitter o musunod usab ang cross-examine sa walo yapon ka minutos ang cross-examine ni Brad Green sa Church of God. Okay, daghang salamat no Mr. Moderator Brad Canoy ingon man sa akong kaatbang ikaw siyam namo nga debate kini. Si Brad Efren de la Piña ingon man sa timekeeper si Brad Arocalib. Maayong hapon sa tanan pod nga naakaron diri bisaksi sa maong debate. Sa dili pa ko mangutana, usa ko kasakop sa Jerusalem Church of God 7075 maayong pagtan-aw sab ninyo diha karon niining orasa. So ang akong katungdanan pag-deny sa iyang gipamatuod nga diin ang among tema pamatud-an niya nga si Pedro maoy unang Santo Papa sa Roman Catholic sumala sa Biblia og referensya. Karon nahurot naman ang iyang oras, akong oras na sad karon ang pagpangutana. Brad PYD, gigamit nimo ang Isaias 22 versikulo 35 mo sayop. 21-22. Sa maong bersikulo, makabasa ba ka din nga si Pedro mo inhatag Yahweh diha? Makabasa ka o dili? Ang Isaias 22 gigamit. Nagre-refer ito nga makadawat o Yahweh tagog kamahan. Sa Mateo 16:19, si Pedro mabasa nga nakadawat sa mga Yahweh gikan. Okay. Sunod na kong pangutana, sumala sa mabasa, kinsa man ang nahatag kag Yahweh diriya? Si Eliakim o si San Pedro? Dili isyo nga kinsang tawhana nga gihatag Yahweh sa Isaias 21-22. Ang isyo nga makadawat ang mga Yahweh tawgon sa kamahan. Nya kanang amahan gikan sa Latin papawana. Understood nga si Apostol Pedro tawgon unang Santo Papa sa Katolika. Base sa Biblia. Okay, sunod na kong pangutana, kay matod nimo una atong tema, unang Santo Papa. Kawas ni Pedro, naapabay naguna niya o wala na? Sa mga apostoles, wala en gyud gitga ni Kristo ang mga Yahweh. Mao si Apostol Pedro sumala sa Mateo 16:7. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound on heaven. Nada nasulat ito. 'Ito. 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 '
Kay matod man nimo si Pedro man ang hatagan og yawi, unsang klasiha na nga yawi ang iyang nadawat? Yawis pag amumas katawhan o yawis pagkasanto papa? Ilo din mo pangutana. Ang kanang yawi, mga yawi gihatag ni Jesus Christ kadto sa Apostol Pedro, mo ang itawag siya og kining supreme judge o leader of all Christians. Dumalas katawhan kay sa Juan 21:15 Pedro, at mana ang mga karero. Sa ito ba, buto sa bot, mga karero, di na mananap na literal. Mga katawhan na. Salmo 79 verse 10. Objection, Mr. Moderator. Ang akong pangutana, sumala sa imong gipamahayag nga si Pedro mo'y nakadawat og unang yawi, unsang klasiha nga yawi ang iyahang nadawat, yawis pagkasanto papa o yawis pagkamumas katawhan? Kategorikal nga pangutana nako. Supreme authority. Ang lubag ni Monitor. Supreme authority. Yang supreme authority. Yang tubag. So, kay supreme authority man, dili na pagkasanto papa. Kuyon ba ka? Ha? Kay supreme authority man, dili ba na pagkasanto papa? Kung dili authority lang sa pag-amumas katawhan. Yes or no? Ang tubag supreme authority gud gihatag ni Jesus Christ. Ang kadawat og mga yawi tawag sa I will give you the supreme authority over my church. Nay correct statement na. So sa to pa, dawaton ba nimo nga dili santo papa? Santo Papa gid base sa Biblia o referensya. Siya mo'y unang Santo Papa gid base sa amatay referensya dia. Ito ba no? Objection, Mr. Moderator, ang katungod niya pagtubag, dili pa katungod niya pagbasa. Base niya sa ihang tubag kay. Pwede ra siya, tubag. i-rebat na lang na niya. Yeah. Di ba sa kay ang referensya magigamit ni Saint Peter of Bethsaida, the Prince of the Apostles, was the first pope. O sa ito ba, antima, first pope man. Klaro kayo na yung referensya niya. Di ba katoliko ang referensya? Oh. Wag ang ipong. Ang akong pangutana, sumala man sa Biblia, palihog ko tubaga. Sa Biblia ba, ang yawi nga nadawat ni Pedro, mao ba to ang yawi sa pagkasanto papa o yawi lang sa pag-amumas katawhan? Santo Papa lagi. Pagkasanto papa. Basahi ko sa Biblia ha, litra por litra, nga yawi sa pagkasanto papa ang gihatag nga yawi ni Pedro. Sa Matthew 16:9. Kay kining pag-ingon ito, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Kasabot, I will give you the supreme authority. Supreme authority over my church. Otoridad gana, gahom. Ya, unsa man ang kuan, mo ni ang labang punuan siya. Mo dumala sa tanang katawhan. Siya mo'y huwis sa tanan. Mo mando mo ni sa gitubag na to mga kiyodaraw. Labang punuan sa simbahang Katoliko Romano ang gipasabot diri sa kuan kining ni Pedro nga naglabang pastor sa tanan. Unya am kadato giyawi. So siya mo'y leader sa tanang Kristiyano sa simbahang Ang Katoliko. akong pangutana, ang akong sulod na kong pangutana, ang imong gibasa bersikulo na o footnote? Biblia man eh. Oh, Biblia niya. Ang ibangayo naman niya, ang ibangayo. Nasa bersikulo. Oh, Oh. Biblia. Okay. Pangaytagay ko og bersikulo sa Biblia nga nag-ingon ang yawi nga nadawat ni Pedro, yawi to sa pagkasanto papa. Lagi Mabasa dili. Naay mabasa masabot Okay. sa Biblia. Okay, usa man jud, mabasa masabot. Masahon niya sabton. Sa to pa dili pa gyud din mabasa litra por litra. Usa may pasabot kung di mabasa. Mati di Kinalan pasabton, uyon ka. Sa Biblia, basta Salamat. sabton. Salamat. Karon, ari ko sa inyohang kasahon ninyo. Kining sinulat ni sinulat ni Christopher M. Villeto. Nag-ingon diri sumala sa pahina 4, nag-ingon, the words Pope and Papacy, or for the matter Trinity or substantiation, don't appear in the Bible. Uyon ba kaani nga ang pulong Santo Papa dili mapamatud-an sa Biblia? Uyon o sopak?
sa ubang Biblia dili ko pamatudaan pero sa kini Biblia na aman. Okay. Labang punuan. Kay matod man nimo kanang Biblia ha mabasa ba tagaay ko bersikulo diha sa Biblia nga si Pedro nahimong Santo Papa. Papa ha, ayaw ko ikuan apostol or leader. Kay lahi ang leader, lahi pod ang balaang amahan. Ang giring imo kanang Santo Papa. Mabasa dili. Linatin mo na. Okay. Linatin mo na siya Santo Papa. Ari ka subas labang punuan. Okay, babasa dili. Ora ko pangutana. Nay babasa. Okay, basahe ko ha litra por litra nga mabasa gyud. Nga Santo Papa unsang Biblia ha? Palihog ta. Di panahon sa klase Biblia daraw. Ang simbahan nagduo nga si Pablo o si Pedro mo Santo Papa ro? Ra? Oh, Santo Papa o no? Okay. Si Pedro mo labang punuan. Labang punuan. Oh, Santo Papa. So Santo Papa, uyon ba ka nga gidugang nimo ang Santo Papa, pulong Santo Papa? O man dungay mabasa mo na daw. Santo Papa o mo ni si San Pedro apostol. Galacia 3. Akong sundan. Galacia 2. Galacia 2 kung mabasa ba gyud nga Santo Papa. Kay naay mga Biblia nga bugos nga translation nga dili uli nga tos original. Parang sa komentaryo na mo. Ang issue na to dire, ang issue may tungod mabasa ya bersikulo. Pero naamay nila mabasa, pero dili na issue nga kung unsay translation nimo, unsay yang wa, na dire wa diha, dili na layo na estima ninyo. Layo na. Ang pangutana diha natubag niya. So, sa mga oras na. So napupos na sad ang tus examen sa 8 ka minutos gikan sa negative ngadto sa affirmative. So karon ang musunod na pod nga pagpabarog mao na pod ang negative si Brad Green sa The Church of God. Okay. Daghang salamat no tinahod nga moderator ingon man sa atong timekeeper Brad Arokalib, sa akong kaatbang si Brad UYD, ingon man sa mga tawo nga naa karon saksi ining gipatika karon. Diin ang akong katungdanan mauman ang pagdinay sa iyang pagpamatuod. Diining kahaponon akong idinay ang mga bersikulo nga iyang gibasa. Akong gisundan ang bersikulo nga iyang gibasa kung doon na bagyo'y mabasahan nato nga Santo Papa. Kay base nasayop ta sa ato ang pagsabot. Ay sa pag-rebattle usa pabarog siya sa imuha. Kana pag-rebattle man mo sa iyang kuan. Pabarog siya sa imuha. Napa mo kay walo ka pabarog. Pabarog usa ay sa pag-rebattle sa iya. Ang brother yun, ang Rebattle ni walo ka rebattle pero pabarog ko man ka. Wala pa napa mo kay walo ka minuto pabarog usa. examen. Sige. Oh, ya na ay sa rebattle niya. Okay. Pabarog siya sa imuha. So akong gisupak yun ang iyang gipamatuod. Ano man? Tungod kay ang pagpamatuod sa Biblia nga iyang gibasa sumala sa Isayas 22 bersikulo 23. Unsa may giingon diri sa 20? Ug mahitabo ni anang adlaw nga pagkatawgon ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, ang anak nga lalaki ni Hilikias, no? Sa 21, akong suluban siya sa maong sapot ug baskugon ko siya sa maong bakos ug itugyan ko ang imong kagamhanan diha sa iyang kamot ug siya mahimong amahan sa lumulupyo sa Jerusalem ug sa balay sa Huda. So ang tema nga iyang ipabarog si Pedro daw nahimong Santo Papa pero gigamit niya ni nga bersikulo nga wa man gyud mabasa diha nga si Pedro ang buot pasabot diha. Iya lang di ang gipahaom-haom sa iyang nabasahan. Unya gamit siya dito sa Mateo 16:19 nga ang mahatagan og Yahweh matud pa niya mahimo kunong Santo Papa. Nan atong basahon og do na bagyoy mabasa nga Santo Papa ug unsang klasiha ang Yahweh nga nahatag dito sa sumala sa Mateo 16 bersikulo 19. Kay basin og sayop ang atong pagsabot ni ining higayuna kining akong kaatbang wa gyud na siya karon di tan-aw na to og makapabarog bagyod siya. Iyang gigamit sa 19. Og kanimo akong ihatag ang mga yawi sa gingharian sa langit og ang imong pagahugson sa yuta pagahugson usab sa langit.
ang imong hubaran dinhi sa yuta, hubaran usab sa langit. Doon na ba'y Santo Papa? Wa joy nabasang Santo Papa. Karon, unsa man diini kining yawi nga nagdawat ni Pedro as gikan ni Kristo. Sumala sa Lucas 11:52, unsa kana nga yawi? Yawi sa pag-ila. Kinsa man ang may authority sa pag-ila sa kamaturan? Si Pedro, dili yawi sa pagkasanto Papa. Mao bitaw na nga akong gipangutana siya, makabasa ba ka sa Biblia sa bersikulo nga yawi, ang yawi nga nadawat ni Pedro mao to yawi sa pagka Santo Papa. So wa siya gibasa. Ibasa siya, awa siya gibasa sa bersikulo pero dito siya mibasa sa footnote. So managlahi ang footnote o ang bersikulo. Ngano man, ang bersikulo nag-ingon dili mabasa. Pero ang footnote gihimuag hubad aron mabasa. So ang basahon sa Roman Catholic kining gitawag nila og professor. Sinulat ni Christopher Embelleto. Og unsay iyang pamatuod? Managpareha ba ang pamatuod sa kung kaatbang karon o kang Christopher Embelleto? Unsay ingon? The words Pope and Papacy or for the Mater Trinity don't appear in the Bible. Di kuno mapamatud-an sa Biblia. No? Aron mapamatud-an gibuhatag footnote. So, anong di man mapamatud-an? Atong tiwason, but Catholic theology allow for authentic development from root of scripture and tradition. Sumala ra di ay sa mga pinuhat nga mga kasaysayan dili di ay sumala sa Biblia ipamatuod. Mao na nga ang iyahang gipamatuod nga si Pedro nahimong Santo Papa dili mapamatud-an sa Biblia. Kung mapamatud-an man niya sa kasaysayan, apan wa na magpasabot nga kasaysayan tinuod na. Kay mabasas kasaysayan. Tungod kay daghay kasaysayan nga sayop. Ha? Karon, unsa may ingon tudlo ni Kristo ngadto sa iyahang katawhan. Nagsugo bagyod si Kristo o nagtukod bagyod si Kristo og Santo Papa. Sumala sa Mateo 23 versikulo 9. Sa giingon, dinhi ibabaw sa yuta, dili kamo magtawag og amahan. Kay usa lang ang inyong amahan, ang amahan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, nga tuwa sa langit. Sumao day na, basin mo ingon po ning akong kaatbang, ang imong papa nganong nitawag magagpapa nga dili ba na ni magtawag og amahan. Ang buot pasabot nga dili pag-abot sa relihiyon wala na tawgong amahan. Ay usa lang ang atong amahan, tuwa sa langit. O na, kung mutawag kag amahan sa imong papa, pwede ni mo tawagon. Apan pag-abot sa relihiyon o tinuuhan, walay amahan. No? Walay amahan. Kay kitang tanan managsuon lang. Unsay giingon sa CCC, sa page 229, na kung gusto yun niya uting kayon, pwede rasad, kay naaman ako nadala. Unsay giingon sa page 229, Christ ahead of the church. Si Kristo ang ulo sa iglesia. Dili di ay si Pedro. Unsa man di ay katungdanan ni Pedro. Unsay giingon din haa sa 1 Pedro 1:1. Si Pedro nahimong apostol ni Kristo ug sulugoon. Busa ang pagpamatuod sa akong kaatbang medyo apiki. Ngano man, ang Biblia nag-ingon diris kalibutan, walay pagkatawgon amahan pag-abot sa relihiyon. Kay kitang tanan managsuon lamang, usaray amahan, tuwa sa langit. Unsa may gisulat? Sumala sa unsay mga katungdanan gihatag ni Kristo ngadto sa mga tao. Doon na ba'y Santo Papa? Atong basahon, sumala sa Efeso 4, versikulo 11, og nabanggit ba diri ang Papa, Santo Papa? Unsay giingon diri sa Efeso ilan na oras? Wala pa? Layo pa? Efeso 4, versikulo 11.
ang mga gasa nga niya mao ang uban gihatag niya gihimong apostoles, no to mga apostoles, mga sulugoon. Ang uban mga propeta, ang uban tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor, ang uban mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron pag-andam paglig-on sa iyahang simbahan. Usa wa dila di ay dihay Santo Papa. Unsa ang Santo Papa kuno? Sumala sa libro sa sinulat ni Christopher Embilieto sa profesor. Ang Roman Catholic lang, ang simbahan lang, maoy nagtukod-tukod o nagbuhat ana, nagtawag og Santo Papa. Mauna, niining kahaponon, ang akong kaatbang, medyo takilid ang iyang pagpamatuod. Ano man, napamatud-an ako sa Biblia o sa ilang kasaysayan nga dili wala di ay Santo Papas Biblia. Karon matod man niya si Pedro na kuno ang nahatagag authority o yawi. Ambot ug sa katinuod ning ilahang libro kay nag-ingon man diri sa pahina 3. In the other moment from the scripture, Peter does not appear be acting so as a leader. No? Ingon diri. Sa ibabaw, appear here the authority given to Peter. In Matthew 16:19, now give to all disciple. Ang yawi di ay kuno nga gihatag ni San Pedro dito sa Matthew 16:19, dili lang kay kang Pedro lang, ug nakip na sab ang uban nga mga disipulo. Mao na di ay na ang iyahang gipamatuod o kining akong gibasihan sa ilang libro nagkalahi gyud. Oy, daghang salamat no, naupos ang akong oras, taas na pa ako i-discuss pero nahurot naman akong oras, ako ibalik sa moderator. Daghang salamat. So, daghang salamat nimo brad. Napupos na tampos sa ang 8 ka minuto sa iyang kabarog isip negative o si Bradley sa the church Church of God niya ubanos ko ang 8 ka rebuttal na pangutana pa ni Kwan ni Brad Efren de la Piña sa Catholic Way Defender sa 8 ka minuto lang yan. Salamat kayo, Mr. Moderator Bert Canoy, sa itong binanggang atong Brad Binder. Sa imong ipahayag nga matubanda kayo kali mga 15 seconds sa ito, naningon ka nga ang Matthew 16:19, dili lang si Pedro mo yung kadawat o nangayawi. Kato ba, imo dawaton ron nga si Pedro nakadawat o nangayawi yun? Yes, akong dawaton nga si Pedro nakadawat og yawi apan dili sa pagkasanto Papa, kundili aron sa pag-amuma sa mga katawhan. Karon, Next question. kung makadawat og yawi, dili dago ka man, dawat din. Tay mabasa nga ang nakadawat og yawi makadawat og amahan sumala sa mga sinulat sa apostoles. Ang pangutana ba, kung makadawat og yawi, dili ba tago ka man o bago ka man? Dili. Dili yon. Kay matod pa sa Mateo 23:9, diri ibabaw sa yuta dili kamo magtawag og amahan. Kabisan si kinsa. Kay usa lang ang inyong amahan tuwa sa langit. Sunod pangutana, Next. asa mabasa sa Biblia, ang makadawat og yawi, dili tago ka man? Dili tawag og amahan. Ano yung pangutana? Okay. Ikaw na medyo nyo. Okay. Ang makadawat o mga yawi, dili tago ka man. Kapabag gusto mo rin. Okay. So, ang imong pangutana sumala sa Biblia asa mabasa nga ang makadawat og yawi dili mahimong amahan. Dili tago ka man. Dili tawag og amahan. Ang Biblia basahon unya sapton sumala ni Nehemias 8:8. Ana na siya. Next question. Wa mo pangutana. Nehemias 8:8. Ang pangutana, uyon ka nga si Pedro nakadawat og yawi. Nga makadawat og yawi, matupano dili man tawag og amahan. Asa mabasa sa Biblia ang kadawat og yawi, dili tawag og amahan. Mabasa sa Biblia din. Okay. Ang pabasa basahon din sapton. Kunya ang giingon din hiya sa unsa ang yawi nga nadawat niya. Yawi mas pag-ila dili man yawi sa pagkasanto Papa. Asa man mabasa? O naara diri Lucas 11:52. Next question. The answer is not responsive. Pero imong Lucas
iskutan sa Ebanghelyo, nabay mabasa da nga makadawat og yawi dili tago kamahan. Oh, mabasa. Yawi. Yeah, Ang mabasa gingon ba diha dili? Yawi ha. Yawi to sa pag-ila, dili to Yawi sa pagkasanto Papa. Di imo lang nang gidugang nga Santo Papa. Walay mabasa oy sa Biblia way mabasa. walay mabasa, Sa makadawat. Biblia nga Santo Papa. Karon. Ang giingon lang din ha, katong Yawi ha, Yawi to sa pag amumas katawan dili Yawi sa pagkasanto Papa. Next Sumala sa question. Isaias 22, 21, 22, ang makadawat og yawi tawag amahan. Sakto na dili. Ito ra tong higayuna. Dili ba Walay wa labot. mo tan higayuna. Namakak ba ang pulong sa Dios siya sa Isaias Ang 22, imong pagsabot 22? mao'y napakak nga Sa- naman. sakto ba na, dili? Sakto to dito sa ang Isayas, dili to sa kang Pedro. Oh, may mabasa dito kang Pedro. Oy, inyo ra man ginawa ko pasaha. Darating na kaya pangutanan ako. Kaningon ka man ang dili na makadawat og yawi dili tago kamahan. Karon kana ang mas Biblia ang makadawat og yawi tago kamahan. Isaias 22, 21, 22. Sakto na dili. Ato ra lagi tong higayuna. Di ba, Wa wala may yung relihiyon ato. Sakto dili. Ha? Pangutan na, insakto ba sumasok Okay. sa Biblia? Tumagon. Kay Biblia man iyahang Sakto oy. Ang pagsabot lang nimo mo Isaya. Sakto. Sakto Ano to. So Next pangutana. question. Kay Biblia ang referensya matong ilatubian. Base sa Information Almanac, page 400 to St. Peter the Bethsaida, Prince of the Apostles, the first pope. Ato pa, referensya man eh. Dawaton man hindi nga insakto Okay. eh. Akong tubagon. Oh. Kanang referensya, sumalas referensya, mabasa. Apan ang sa Biblia, dili mabasa. Unya ang atong gidibatihan, Biblia referensya man, asa may bugat, Biblia referensya. So ano yung Biblia? Next question. Karon kay ningon ka man na ay mabasa sa referensya ang atong gipirmahan base man sa referensya o Biblia. Kay sa to ba dawatong gini mo insakto ning referensya Okay. na permirong sa tumapa sa Okay. Sumala lagi ang nga referensya, mabasa nimo din ha nga sa Pedro una sa Papa. Apan unsay gibasihan ana dili Biblia. Kun dili sumala sa libro sa Roman Catholic sinulat ni Christopher M. Villeto, ang mga church father lang ang nagbuhat-buhat nagisuwat dito sa encyclopedia. Next Ang question. ang inyong ipamatudan rin sumalas Biblia o Referensya. siya. Karon ni gamit sa referensya, wa magpasabot nga imo nang nigahon pinagi Biblia. Referensya man yang gigamit. Okay. So ang iyang ipagsanong nimo gumikan sa referensya. Insakto ba nga sa referensya dili sa Biblia? Eh wa man siya magkuan-kuan sa Biblia. Okay. Tubagon ako. Sumala sa referensya nabasa nimo. Apan wa magpasabot niya tingod na. Ha? No? Kay di ba? Ano pangutana? Next question. So pagkutan kay naamay na sulat diri sa referensya nga ang unang sinupapa si Apostol Pedro. Kay mao man ni tima kung ibabarog. Pangutana, wa ko mamakak sa ibabarog kay na may referensya mabasa. Okay. Tubag. Nabasa nimo sa referensya apan wa mabasa sa Biblia. Ang tema referensya og Biblia man. Next question. Sa side sa referensya na may mabasa, wa ko mamakak na insakto kung ibabarog sa referensya lang. Okay, sa referensya lang. Napamatudan niyo sa referensya. Apan wa na magpasabot tinuod na na. Nga naman nagtiwas na tagdebate. Next question. Oh. Pangutana. Kanang ingon nimo nga itong referensya kanina. Christopher Emiliano. Oh, Professor. Pops papasin. Matod ba diha nga walay mabasa sa Biblia ang words sa to Papa. Ang pangutana nako, unsa man klase tanang bang Biblia gipasabot sa mga autora na o ay laing Biblia. Eh, sumala lagi diri dili daw mabasa, dili mapamatud-an. So kung imo ning supakon, nagsupak-supak nakatibulaag ang inyohang pagsabot. Ini nga libro o kanang imuhang pagsabot. Ang pangutana nako, Mr. Brito, answer is not responsive nga. Tanang mga Biblia gipasabot sa mga libro, oops, papasi. Walay mabasa sa to Papa. Tumagalang tanang libro nga tanang version sa Bible o dili. Wa pod mag-ingon diha nga tanang bersyon. Ang giingon diha Biblia lang. So, Biblia di daw mapamatud-an. Next question. Dili na ang wa magpasabot nga ang iyong lantugi usara ka libro. Yes. Ang igisgutan niyo duha. So ayaw niyo og sa bunga ang duha. Kung dili gigamit na inyo isip referensya ninyo. So kung diin manukat siya, manukat sa Biblia, tubagon mo Biblia. Nanukat sa referensya, mahimong tubagon. Bagon umuuyon ka ba sa iyong referensya. Dili man gumikan sa Biblia ang iyang pagkutan mo. Gikan sa referensya. Pero wala magpasabot nga
Nagsumpaki ng duha. Usa ra man na di sa inyo. Oh. Sa bukutan na. Nagis ka katikisim of the Catholic Church, Yes. page 224. 224, nga si Kristo ang Pangulo. Pangutana, akseptado ka ba kay sa Kolosas 1:18 si Kristo mo'y invisible leader of the church? O sabot, dili makita nga Pangulo mo si Kristo? Daw tadi. Sumala sa imo ang kong gibasa, si Kristo daw. Oh, yes, yun ko. Yun ko. Salamat, Si kani uyon ka Si nga. Kristo ra ang Pangulo. Oh. Ulo sa simbahan. Karon ni uyo naman ka nga si Kristo mo'y Pangulo nga dili makita kay invisible. Ako klaro man to, record man. Sino pangutana? Imo bang dawaton si Apostol Pedro sumas Biblia nga visible leader of the church? Makita nga Pangulo. Kaya ni uyon dili makita ang Pangulo si Kristo. Okay. Dawaton mo di. Objection, Mr. Moderator. Waman may magtimag pagkapangulo. Ang among gitima, Santo Papa man. Ipangutan ng Santo Papa. Dili, Ayaw. mao man ninyo ang ganun. Pamatud-an nga ang unang Santo Papa. Santo Papa. Kaning Santo Papa, mao man ni ang iyang pasabot nga pangulo ba? Okay. Mao man ni iyang pasabot. Related ni siya sa inyong tema nga Pope is a leader. Pope, Okay, kay mao na kung siya. magisgot ang Pangulo ko, daghay may Pangulo. Pero Santo Papa, Balik ko pangutana. pinili lang. Ang pangutana nga di si ni uyon ka nga si Kristo dili makita nga sa Pangulo. Oh. Ya si Apostol Pedro visible makita nga Pangulo. Sa to pa wa kay suba ka na. Okay. Dili ko supak na. Ang akong gisupak, ang pagka-Santo Papa. Kana mo ingon kag Santo Papa si Pedro, mao na akong gisupak. Ang atong ginibatin Santo Papa man di man pagka-pangulo. Next question. Karon kay wa man kay supak sa Pangulo. Ang sumala sa simbahan ng Pangulo sa iglesia mo may Santo Papa. Kawaton mo na di. Okay. Ang atong tema, Santo Papa, dili lagi Pangulo. So ipangutan ako og Santo Papa ayaw Pangulo. Next question. Base sa timali nga itong iskutan, ato ba mo? Si Apostol Pedro, muy unang Santo Papa. Ito nga Yahweh. Ingon ka kanina, naasay kitiga ang mga Yahweh ang mga apostoles. Asa mabasa na, brother, Glendale, nga mga ubang mga apostoles kitagag mga Yahweh. Magana. Asa mabasa, di adiri sa libro ninyo. So di man ibayas kay dili man ni ako ang libro. Nag-ingon diri appear here the authority given to Peter in Matthew 16:19 has been now given to all disciples. Ang paghatag daw og Yahweh ngadto kang San Pedro dili lang kang San Pedro lakip na sad ang mga tanang disipulo. Amo ko na Mr. Rita, abi oras. Wala na oras. So, napupos ang 8 ka minuto nga cross-examine sa affirmative side ni Brother Efren de la Piña sa Catholic Faith Defender. So, musunod na sa nanini ang 80 ka minuto ang rebuttal. So, ang maguna nini, mao ang negatibo. Si Brad Green sa Church of God. Okay. Daghang salamat no tinahod nga moderator ingon man sa mga nagsaksi karon sa atong debate. O padayon ta sa pakiglang tugi. Diri na ta sa rebuttal portion. So ang tema nga among gikasabutan lagi pamatud-an sa akong kaatbang Roman Catholic Church nga si San Pedro nahimong Santo Papa dito sa Roma. Mao na nga dako na kong pagsupak ni ana mga higalag kay igsuonan tungod kay ang mga referensya nga gigamit nila sud gawas. Dunay mo pamatuod nga si San Pedro nahimong Santo Papa. Doon na say mo ingon nga si San Pedro way mabasa sa Biblia nga nahimong Santo Papa. Sumala sa sinulat ni Christopher Embilleto sa pahina 3, patod pa dili gyud daw mabasa ang pulong nga Pope sa Biblia. So karon kinsa may angay natutuhan? Ang Biblia ba o kanang kasaysayan? Mao na nga ang Biblia nag-ingon na mandaan din ha sa mala sa Galacia 1:8 nga bisan pa usa ka manulundaon bisan pa kami nga mga apostoles nagwali kaninyo lahi sa nasulat lahi sa among gikatudlo kaninyo dili gyud si padawat. So mao na nga dako akong pagsupak tungod kay
ang ilang pagpamatuod dili lagi biblikal. Unya ngani akong kaatbang ako unta ni siya ipangutana pero nalimot yung pangutana niya nga makapamatuod pa siya nga si Pedro nakaabot dito sa Roma sa pagpanudlo. Kanang pagpanudlo ha, lahi nang nakaabot dito kay dito gipatay ang akong buot pasabot kanang pagpanudlo. Kung mabasa magyud kana niya. Naurot naman ang oras. Lahi na lang ang akong ipamatuod. Sumala sa Roman Catechism, sinulat ni Loren Buechner, nag-ingon dire. Pinupya na po ni. All of this make it certain that Peter never was in Rome at all. Not one of the early Catholic Church fathers lived in the support of the belief that Peter was a bishop in Rome. Until Jerome in 5th century. Mula sa Roman Catechism by Dr. Loren Buechner. Isuwat na ni Loren Buechner. Namatod pa, si Pedro kuno, wa kuno makaabot dito sa Roma, isip na himong Santo Papa. Kundili, ang mga church father lang kuno, mao'y nagbuhat og theology. No? Sa pagsubay nila, aron makunik si Pedro, mamahiyon mo Santo Papa dito. Santo Papa, dili yun ay biblical ang ilahang pamaagi. Dili, pinaagi lang sa ilahang kaugalingon niya, theology. So, ang iyang dibasa nga Mateo 16:19, si Pedro ko ang natagan og Yahweh. Lutihan ko lang kamo, wag yun na magpasabot nga nahimong Yahweh ha, mauna po yung pagpasabot Papa. Kung dili, Yahweh to sa pag-amuma sa katawan. Kaya kami ka ito pangutana si Pedro. Pedro, higugma mo ba ako? Kapag sa Pedro, sayod ka Ginoo. Para sa Pedro, higugma mo ba? Higugma mo ako. O, gapon, nagtubag ko sa makatulog kay ngayon. Nahinumdum si Pedro, hihilak siya, ano man, natulog kay gayon, itraidor kaya niya si Ginoo, hilimot niya si Kristo. O, natili niya kasaligan, ang pamatuod sa atong igsuon, nga si Pedro nahimong Santo Papa, kay ang Biblia, sumala sa Mateo 23:9, nag-ingon naman daan, si Kristo, maligyon mo magtawag ko, amahan diri sa yuta. Pag amot sa relihiyon, wala na amahan. Kay kitang tanan, managsuon na lamang. Usara ang amahan. Katong nabuhat sa langit sa yuta, amang ang Diyos. Unya, gibasa niya, Isaias 22:23. Wa man to mag-refer kay Pedro. Kay kanang panahon na, wa pa na kang Pedro. Dili pa na panahon ni Pedro, panahon pa na sa mga mosaiklo. Kung dili, ang iyang pagpamatuod. Yahweh pag-ila, Yahweh kuno. Unsa ang Yahweh? Ihatag nadawat ni Pedro. Yahweh sa pag-ila sa kamatuoran. Si Pedro mao'y natagan. Apan dili lang si Pedro may nakatuman ini. Ano man? Wa man si Pedro makaabot og Roma na nudlok. Kinsa may nakaabot dito? Si Pablo. O dili kasaligan. Una nga niining hapunon ang afirmatibo bagsak sa tiba nga iyang ipamatudan nga si Pedro na himong Santo Papa dito sa Roma. Naman, tungod kay wa daw mabasa sa Biblia nga si Pedro nakaabot sa Roma aron sa pagpanudlo. Panudlo ha, lahi ang pag at dala niya dito, kay dito sige patay, ang akong punto ang pagpanudlo. Walay mabasa. Busa nini kagabion, i-wave na po ang oras. Kung na po may nabigay na oras, na ba? So, ihatag na ko sa afirmatibo para taas-taas ang iyang oras pagpamatuod karon o sa iyang pagdiba. Daghang salamat o maayong gabi kanatong tanan. Lukop, tibok, kalibutan. Ug labi na sa Jerusalem Church of God 75. Daghang salamat. Okay, uma naman ang sa side, sa tuang negative, sa libatal sa waro ka minuto. Yan ako mo tayo nabili ng pila ka oras. Yan gihatag sa positive. So ato na pong duwatong si Brad Jeffrey de la Piña sa Catholic Independence. Yan na po na po libatal sa 8 ka minutos. Pag ligat sa tuwa sa iyang platform. Salamat iyo, Brad.
Bert Canoy sa moderator. Terus si Gabriel Sinisa na ni si Silos si Bubu Rama dan ni Brad dan ni Kas. Ya, satu mga viewers ada sa Lasa jadi. Isip affirmative side. So advantage sa debate sa mga sa art at so wala siya iwas ang iyang oras 8 minutes sa iyang negative side batal speech ano man dan sa mga tanong wala siya argumento ba bis na ang mga nigaro niya ako baru ba na niya manigar so iyang iyang kon nga ang mga yawi nga gihatagan si Pedro mga yawi. Pero naas, di lang siya maghihatagan, kundi apil ang mga unsi ka apostoles. Kaya ikadusi mas Apostol Pedro. Naman sa Matthew 10, Lucas 6:13. The 12 disciples chosen by the Lord for special training. Nya ang usa sa mga apostoles gihatagan mga yawi ni Jesus Christ. Kunya, ang makadawat og yawi, tawgon og Amahan, Isaias 22. Ang punto na kong pangutana kanina, kanang Isaias 22. Tawgo kamahan manang magadaw og yawi. Madawat na sa tubag niya. Kanang dili isyu sa panahon. Wa ko pangutana nga kanang Isaias sa panahon. Biblia man na. Atong debate sumala mas Biblia. Ya. Biblia man na nga ang makadawat og yawi tawgo kamahan. Perting klaro. Ang amahan sa linatin papa na. So sa Biblia lang daan, si Apostol Pedro may unang sa tupapa sa Iglesia Katolika Romana. Kaya sa Matthew 16:9, iyang angkon na record na worldwide liveness plaza evidencia nga wa ko sumpak sa Matthew 16:9. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Yatag ni Apostol Pedro. Sakto na. Karon, Isaiah 22. Nga makadawat ug yaw itagog kumahan. Mabasa man na diya. Di siya, wata mag-iskot sa Hudiyo sa unang panahon. Namin na siya, sakto na. Aw na diya. So iyang gidawat. Sa ito pa, iya lang ginigar, iyang gidivert ang statement para malingla pong mga tao. Pero sa tinuod, iyan ang siya nag-angkon tubag sa akong pangutana. Musik sa amin. Unya, ang debate man di man Bible study, di man wali, katulo man ang kaklase. Debate, preaching, and teaching. Teaching, debate, preaching. Tulo ka klase, dako ng kalinan. Debate ba na ito Muna nga, Biblia referensya man. Igamit atong referensya. Sa dakong kasayon, nitubag si Brad Glendale sa membro sa Jerusalem Church of God. Tinuod na, Brad Iwaide, ang imong referensya, si Apostol Pedro, the first pope of Rome. Wala daog na yung debate. So, debate yan ni Uyo naman kayo ni. Yan, Biblia referensya man na. Sa to, ni Uyo, imo tatong nangita ang referensya pag nigar So, ni Uyo naman ka, sakto na, si Apostol Pedro, may unang sa tubapa. Sa to, bakit perting laruhan, referensya. Wa, ta ka pupirma ang referensya. Sa to, bakit pupirma ni mo, imo nang sayop ng permahada ni mo. So muna nga dihan napita mga igsunan. Kaming tuwad ang mga turungan sa itong pinanggagat ba. Unya, ningon siya nga ang Mateo 23:9 nga ayaw ko mo pagtawag amahan. Kay ang amahan nga langit to nas langit usarag yun. So kanang sa tupapa niyang gitawag, supaki na sa ipahayag ni Jesus Christ sa Mateo 23 puso man to. Di, ang ipasabutan na mga igsunan, amahan. Sa Matthew 23:9 kaya adun naman ko yung mga grupo nga nasa kalibutan ron magtawag og Diyos na masama ni Federico Melicious Ball inabangga Ruina Ball magkatawag din kada pader sa to sa BBM sa una matawag sa to amahan tumasuin nyo amahan yan ay bago ron nga anak to sa amahan sa nugat na priso bago raw dilabot na isyo pero muna dahil may mangno na sa Ginoo pagbantay mo maabot nga naay magkatawag og amahan sa amahan pero kanang amahan sa other meaning sa Biblia father na pare matawag sa pare
o leader of Christian sa parokya, leader man. Asa mabasa na? 1 Corinto 4:15. 2 Corinto 6:18. Matubang San Pablo, kini San Pablo, usan ni ka obispo o pare ni siya. San Pablo. Buhat 1:20 siya obispo. Roma 15:16, pare si San Pablo. So sa 1 Corinto 4:15, 2 Corinto 6:18, iyo San Pablo, ako tawag ko ninyo kamahan. Sa to ba? Naingon mo sa Pablo anang tawag kamahan, hindi sa bulitra na. Sa to ba amahan? Sa espirituhano. Una, sa to pa, amahan siya sa tanang Roman Catholic Church members sa espirituhano amahan. So siya mo yung leader, mga kaigsunan. Unya, ang usa sa mga rason nga di gyud dawaton si Apostol Pedro kay maguba ang ilang baruganan, pero sa Biblia klaro kayo na sa ining 1 Pedro 5:2 si Apostol Pedro mo'y pangunang pangulo sa to pa ang kultura sa Modio nga kinsa ito nagunang nga mo na siya leader sa buhat 15 city church nga adunay panagladis dito sa Jerusalem sa mga obispo kadaguan mitindog si Apostol Pedro Roma luputa pa sa pinita no more debate so mo na yung usa sa dugma sa simbahan nga tingog ang leader o hunong mga obispo. So katong imong gibasa nga libro nga tubag sa kapungutana kung naay laing gihatag ang mga yawi si Jesus Christ si Pedro apil sa tanan asa mabasa ang imong gibasa wa may mga tubag dito so way matubag yung referensya imong gibidaan ma so mo to nga fallacy of presumption imong gani without presenting evidence o without presenting evidence. Why evidence? Fallacy na. Kung saan man ang fallacy? Deceit, fraud, or dishonesty. O sama sa argumentation na nabit. O niya, ang pasabot ang libro nimo, wala mo makuha, nga adunay gahom ang mga apostoles. Asa mabasa na? Mateo 18:18. So nasa igahom nila, saan gahom ba? Paghitung sa pagmisa, pagpasaylok sala, kupisal, o guban pa, nga buluhaton sa simbahan, muna siya nga adunay naasa da Mateo 18:18. Pero ang Mateo 16:19, katurang gihatag ni Kristo nga to ni Apostol Pedro ang mga yawi sa langit. Ihatag nimo. So sa to ba si Pedro ra gitagaan, wa man tayo mabasa nga ang ubang apostol gihatag mga yawi. Wa mo matubag na. Dihan dapita nalintuwa di mong pangatarungan, perting kukaan mo ang dapita mga kaigsunan. Una nga, klaro kayo. Unya, matubag nimo si Pedro asa mabasa nga nagwali siya dito sa Batika, Roma. Oh. Pero wak misupa ka na nga dito San Pedro, namatay. Sa to wa si supak, sa to ba dito siya sa Roma. Ano sa buhaton ni San Pedro day, di mo to engineer San Pedro, dili mo to. Wa mo to grado San Pedro. So may buhaton niya, buhat 4:13 San Pedro, walay grado, wa ka eskwela. Si Juan Evangelista, obispo, ang mga apostoles obispo na, cardinals. Niya, San Pedro, obispo, pare, Santo Papa, tulo ka katugdanan. Niya, Apostol Pedro, pare, Santo Papa, o obispo. May unang Santo Papa, way grado, wa ka eskwela. Yun ang kana. Wa to kagig essential subject sa seminaryo, dogmatic theology, moral theology. Ang Santo Papa na pagbuot sa Ginoo na ihatagan sa mga yawi. So dito sa Vatican, isa ngayon, si William Stewart Macbirne usa ka Bible scholar nga presente the search for the 12 apostles. Ingon ito, he downward at the Vatican Hill si Apostol Pedro. Balitaan dito, ano man, nagwali si San Pedro dito. Kaya sa Pedideg 14:13, sa Linatin ba, Beati mortui cu in Domino moritur. Nagkakwak-kwak ng plasa imita, ay kahoy, Latin. Sabi ni siya pa, bulahan itong tao nagpagkamatay, nagservisyo sa Ginoo. Saan ito ba nagservisyo sa Pedro? Nagwalis si Jerusalem, Jerusalem nga sa Vatican, Roma, kipatay siya. Ano man? Basta magwali ka, pati yun ka. Sama ni Jesus Christ, kipatay sa mga Hudiyo. 1 Tesalonica 2:13-14. Ay bungkag na yung adlaw Sabado, 1:5-18 na tinapulgata. So diyan napita mga kigsunan, ang akong pabarog nagpabiling tinuon. Nga naman, perting uyunan na sa referensya, di na maluwad, sakto na.
si San Pedro ang unang sa Papa. Tima lang daw sa referensya, hagba na. Ya sa Biblia, iangkon sa niya nga si Pedro nakadaw to mga yawi. Niya sa Isaias 1:22, tago kamahan, uyon ko ana. Pero dili lang ang kultura sa mga Diyo. Di may isyo na. Na may mabasa, bakak din siya, sakto na. Aperting, Biblia referensya, yuna niya. Sa ito ba, nagtuo ko nga akong babarog nga di kunig kayong ipundar ako nga magdala si Glendale nga aron pagluan yung dasag buluser ang luaron na kong babarog. Pero di ay, dasman na may ngeda. Nakugpa na sa motor ng dito sa mga tarungan. Ikasiyam naman ang debate yun. Ito mo na yung amigo yapon. Salamat Bert Kanoy o sa Nakayaro Kalib o viewers diri sa Tumukulibutan diri sa Plaza Indonesia. So napupos, so natapos na ang rebuttal sa affirmative side ni Brad Efrain de la Piña. Doon niya kanang kining ilang tima nga pamatudan nga ang unang sa Tupapa mao si San Pedro. Malas Biblia o referensya. So mao na nga atong magigsunan naminaw ni ini ilang mga argumento. Hinaut nga doon natin mapupog, makuha o makadungag nato sa pagtuo nato sa Dios. Wala ko mamingon nga ang moderator mao si Bert Kanoy nga walay gidapigan ni ining duha. Na ako sa tunga. O daghang salamat. Maayong gabi ko na tunod.